CR ko. Bracelet. Si CR. Tulbong ako. Uy, tarong na uy. Kasukaon ko. Sugaw ng Wa gigay pulos ba dito? sugaw na yung lubot. Pa. Dah, gihurot ng tubig in kagwang. Oh. Uy. Sige mag kuwada. Ano sa mo da? Content to naman yung content kasi aron di ko. Sup, boy, pulos. Mista meron, mista mi kay gusto yung kaon ginagmay humba. Sana all. Wow! Boy, pulos. Abanti na ta. Let's go! Avanti, boy, pulos. Dire may mamista. Siyempre. Dire may mamista. Naog mo may pulos. Tuara, nang naog na yun yung mamistahay oh. Kaon na gyud meron. Driver na doon oh. Utang way pulos. Tara. Padong na tamang manghab-hab na ta diri ron padong. Pulos. Likod. Video yang tagias pala. Sponsor. Sponsor by Joy. Eh, kalibos dire. Tara. Aba mo ni sila. Mga way mga pulos. Oh, ay pulos. Ay pulos tingnan. Wala mga pulos. Ada ni tak bakal boy. Oh, wala na. So, grabe. Ay na bakal po dugay. Grabe dong, yunan mo pantagay dong. Panaon sa ta kay gutom na kay ko. Inom na way, inom ha. Nahinom. Say, may istorya ni mabot. Lamay gid boss. Lamay kaya ang ilang 100 putay. Gid. Ini kay corn. Apa ka do? Junjun. Alkin. Ini alkin namanya hugun kay waro kayo. Hoy. Lihat. Tolong hawag kaon ha. Tara, tubig kami ito. I have nobody. I don't think.
Ini lang dong, mga dong. Asa yung mga tawakin? Naman ito ya? Ha? Bitaw mo daw. Edit na mo rin. Malay. Kaya ka, ano mo rin ang lang? Malay. Malay. Ay, may papa kayo. Ako sikat. Masikat na si papa. Biyahe niya si mama. Look at this dude. Namista dre sa Simata. Happy Pista Simata. Ano yung editor? Ano yung driver? Ya makuha po may baka ron. Trip mo. Ano nang inom mo sila? Gamay lang. Hindi mo na si doktor. Wah. Dili mo to kamo labig mo kailan eh. Ay ano? Lagi sugda na. Kini may indot na pista pag magkaon na pagkapin. Ay ilis ba? Sana Ay nawala ko way pulos. Ano inunos mo way pulos? Kita be. Sponsor. Pagka naman. Maga na po ng mga lus. Para man ay pulutan oh. Healthy living man eh. Paano masabi? Ano yung gwapong prutas? Prutas. Wala na. Ano yan itong pinangga na itong editor? Na yun. Editor slash director. Pila po kuno ko lang yung vlog. Oh, tara. Wapa rin eh. Malagyan. Hindi na bajito na ya. Nagaya mo ba? Sara ka buo. Yung mga balik ito. Wala ko kwarta. Bajit ha. Wala pa rin. Ako na, sara ka ana ha. Wala na yung euro tanin yung kuan. Kuan mo ni? Nga pulutan sa. Sumuton na. Sumuton na, sumuton. Oy! Sumutra, ayaw. Isa ra ka buo, imo po minang. Sumutra. Ikas. Gagawin mo kayo na. Isa na naman eh. Sumutra. Tilakan. Suga eh. Oh, kana. Saan mo na dong? Grabe naman. Ipong panoy. Guys, muli guys. Gago! Ah, di kawan gini ni Thailand yun eh. Tangan mo buwan. One eternity later. Look at this dude. Ginusto mo yan eh. Ano man yun? Humbog na eh. Eh dong, humbog na dong. Saan? Ang kaya, kuy. Tayo, ang sao naman nga. Humbog naman yan. Sasaktan. Mga way pulos. Ano? Ang strip pa. Abot namin karon sa lista. Wala gito sa pulo. Balik. Day 2. Shoutout time! Shoutout ni Alvin Cynthia. O shoutout po ni Ate Wilma Cruz nasa Germany. Shoutout sa mga amigo Taki Boy Ganiti. Shoutout kay Senyoria. Shoutout po ni Joy Pilapil. Salamat kayo sa katimana mo dito sa lista. Lamig ng pagkaon mo. Shoutout Loy Pardo, Christine Boy Beauty. Asulong. Murato. Daghang salamat mga kaway pulos! Way pulos!